Ano nga nang sa Angels Camp ta or asa man ta sa Camp sa Bros sa Manglaaghan? Han. Kung nang sakit mo motor ba nagbuta di ano eh? Sa naman po ka. Sa na imong motor niya. Tingong kawa dapat sniper unta pa imong motor ni ka. Wala na kita tingong gawa no sa na eh. Sumangat na. Wala ka ba para man pud mo gidala mo wat kay motor dito. Ano ka imong motor pa tingong gawa oh. Wala ba i-afford anang mga sniper good diha? Wala gina uyab-uyab ka niya, wala kay ka-afford, mura dai na imong ma-afford. Nawayon kay kailangan magdi na malapok ang motor nga taga bukid-bukid man amo ako kay dito. Di mo ka ba lumulimpyo nga, oh, tanaw ko na ako, nagminit sa lagi ng buga, na pa yung mga, oh, go kayo, oh. Matulog man ang mahog. Natural. Sniper, dato imong motor, o kini, reader na lang. Itraganan, tamo sakay ba, maulog, anak, oy. Wala lang ta kanisupot sa kusa naging ana imong batasan. Ano ka bang kabalo ato ba nga? Nana day ka, di ka kabalo limpyo sa imong motor. Ikaw daw sige limpyo nang sige kulan. Kada adlaw sige limpyo. Sobra pa kas bugo sa tanang bugo. Pero man nga, basta kabalo ka mo timan, kabalo mo ka mo timan sa imong kaugalingon sa imong motor pa ba? Ang ako aba, ganong bantayan man na imong motor. Di ba pwede akong pagkatao na Ay, ulo kay mula og kam sa bros niya. Inaring dagwa sa imong motor unsay ikaingon sa mga tao sa tuwa. Waragod o. Alam ka naman kung ano. Dili ma... Sniper unta to. Nguyab-nguyab ka sa kuan niya. Imong gingon, reader imong motor niya. Karon, nanaradiasis. Sa na, oy. Karon pa ka nga, sniper imong motor. Nagsensen pa kag picture sa ko nga. Bago kay imong motor, sniper. Nga karon, ingon nanaradiay. Sa na, oy. So, sumton raday ko nimo kung sniper ang motor. Siguro, siguro. Murag karon, Ya, mawara man niya akong motor, mawara man niya akong matay. Lagi ko musugot lagi anak lagi. Kaya tanaw ng dagoy anak. Paulo ko baka gwapan akong dako niya. Inanay mo ipasakay sa kuha. So, gisupot ra ko nimo tungod sa motor day ani? Anak siguro. Gisupot ra ko nimo sa asa maglaba ani? Gigog man nimo ang motor ana. Hindi, anak ang tao. Kung gwapo imong motor, higugmaon po di ka. Ana raman na siya, no? Among mga babae, motor yun yapas sa mga lalaki. Hindi kayo mga laki, butbuton kayo ngilid mo. Butbuton kayo mo, sensen pa mo, atik mo nga, atik ko mga na-sniper yung motor niya karon. Pagin mo, no? Kung na ba? Saan mo sa kay dad? Pero mga lato sa tabi. Bukag dito, isa mo, iba. Ang tusa lang sa kuning motora. Bahala gugaw kayo. Okay ka ba? Pero magpatumoy man po ka. Isbog diri ba? Hindi lagi ko ganahan, lagi lagot kayo ba? Lagot ko nga sa motor. Isbog diri ba? Tagit ko. Lagi ko ganahan, tanaw ka yung motor. Hindi ko nga sa kayo, di ba di na lang tamanglaan? At tingnan mo. Saan na yung Hindi motor? mo na sa ingunan kayo nanay. Ano ko kagwapa, ano ipasak yung ingunan eh? Motor naman gyapon eh. Isan balay, itong sniper ay. Sniper, bantay bitaw ka. Hagbong ka niya ba? Isbog diri lagi ba? Lagi ko mo stop. Eh! Maria! Isbog lagi diri ba? Lagi ko mo stop lagi. Isbog lagi diri? Lagi ko. Bagbong ka niya. Balang magmong ko, bagay ko na sa Kami smoke? Hindi. Ika malawin, lagot ka, uy na. Ma, lagi ko mo stop lagi ba? Muna, ang ganang tubig. Tao! Ano man? Ang pinaog? Ako na yung babae Ako nga. nang inang lanimo. Ano mo naog man ka? Saan ito pag nakawan yung masigag naog naog? Balang dili ko makalaag baga rin. Ko, masakaya na imong motor. Baala ka diya. Sino ka imong motor? Tigod ni mong malditahan. Hindi ko manan balagot kay imong motor. Tanaw, na oh. Kung sniper pa na ron, nagangyara kung sakay ba? O reader pa na ron. Yeah. Antay kas bahala kasi mong pinabuhi ka. Anak ka. Pilabot ni mo kumaunsa ka diha. Total, gitarong ika. Bahala ka, pangitag. Pangitag na sniper. Kukuan-kuan na ha. Maunsa ka. Maunsa mong sinikanan. Pilabot mo ha. Bahala kasi mong pinabuhi. Nasa ka na pangitag sniper na kasalihan mo. Maria! Pagaling mo, dali ang lugar. Asa naman ni Dapit? Ay! Ay, asa naman ko ani Dapit? Ay! Ay, matakot!
man. Ihatod ko sa mga ba. Layo na kayo ng lugar oh. Kaniha, di ka mo sakay. Alangan manggod ba nga. Alangan nga. Lagot mo kay kagod. Ikaw mo ang gudo sa lagot mo dito mo sa kay god. Kamu ba? Sige dagod. Sige dagod. Karon lang bayatod lang ko dito. Balag dito magalago sa iyatod ko mo. Kumana nimo gikuan akong motor. So karon bahala kasi mo kinabuhi. Pangita og sniper kanang ihatod ka. Pangita og sniper kanang ilaag ka. Pangita ng sniper nga mag-amping Sige mo. dagod. Bahala kasi mo kinabuhi. So, shout out di ay kay Edwin Sorianosos. Then kay Yun Villarmino, shout out kay Edralin Arevalo. Then kay Melvin Zambrano, shout out. Then kay Balamban Mix TV, shout out. Shout out rin kay Antonio Pampilon Mahos. Then shout out kay Julius Balmorida. And shout out kay Kesia Batoon. Then kay Daniskil Jano, shout out. Then kay Lloyd Cantina, Joseph Elden Domiles, shout out. Then kay Ryan Babitos. Then kay Ashley Andong, shout out ka. Then kay Renan Contenido, kay Remedios Osman Collection, shout out. Then kay Jason Orabiada Vlog, shout out. Kay Rodi Gargiano, shout out. Then kay Russell TV Vlog Morales, shout out. And kay Bax TV, shout out. Kay Lester Alipin, shout out. O kay Aldex Hunter, shout out. Then kay Maripi Talondag ng Davao City, shout out. And kay Federico Ayag, shout out. Kay Babaeng Joker, How mo sayang, shout out ko din. Kay Leonardo Igos, shout out. And kay Guapang Lumad, shout out sa. Kay Jason Bagobong, shout out. Then kana lang sa karon. Ay, shout out lang dahil kong kang Jilay kay Bato padayong sa imong pagka-drummer, sa imong pag-kanta sa simbahan, padayong kasi kung alam sa gid no. God bless. Amping ulit. Sana all. Ako shout out is Sana all. Yeah, shout out. Yan, shoutout sa kuwang do kabesi. Pero sila lang. And kay Arnold Amosolo, shout out from Dumaguete City. And kay BTV, shout out na rin. O kay Lolita Demanding, shout out. Kay Prime Mix TV, shout out. Then pag-i-support sa YouTube channel ni Inday. Oh, Inday Business sa ngalan ng YouTube channel. Okay lang guys, thank you for watching. Sunod na po.